Mactan Cebu International Airport Authority Board ni aprobar sa aumento sa domestic ug international terminal fees ni adtong Biyernes. Sugod karong November 1, ang mga pasahero nga mobiyahe pagawas sa nasod mobayad na og 750 pesos gikan sa naandang 550 pesos. Ang kadaghanon sa 750 pesos adto ihatag sa MCIAA, Aviation Security, Civil Aviation Authority of the Philippines kun CAAP ug mga airline companies. Samtang alang sa domestic passengers, mobayad na sab ang mga pasahero og 220 pesos gikan sa naandang 200 pesos. Apan posibleng moabot pa kinig 300 pesos inig Enero 1 sa tuig 2016, subay sa orihinal nga rate nga giaprobahan sa MCIAA board sa niaging tulo ka buwan. Ang pag-usbaw sa bagong passenger service charge fees gitumong sa pag-takeover sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation sa mga domestic ug international terminal operations sa Mactan. Si Airport General Manager Nigel Paul Villarete ni saad nga mupagawas og official statement karong adlaw kalabot sa terminal fee increase.